Nahuli kam ang duha ka mga truck nga misuway sa pagbeating the red light. Hinungdan nga nakadasmag na hinuon kini sa usa ka SUV ug motorsiklo nga ilang gisundan. Mihunong ang mga nadumbulan kay stop signal man. Nahitabo kini sa managlahi nga panahon sa Cebu South Road Properties Habig sa Dakbayan sa Talisay. Sa kuha sa Talisay City Command Center, makita nga mihunong na kining itom nga SUV apan ang nagsunod nga panel truck kusog nga nakapadagan ug naglisod na ang paglihay ni ini. Apan naigo gihapon ni ini ang likod nga bahin sa SUV. Susama usab ang nahitabo dinhi sa Calmar Street nga pa northbound. Makita nga naguna ang motorsiklo ug gisundan sa dump truck. Mihunong na ang motorsiklo kay naka-stop signal apan uwahi na kaayo ang paghunong sa truck. Maayo na lang nga daling naliwag sa truck driver ang manubela ug wala ra napuruhan sa pag-igo ang nakamotorsiklo. Subling pahinumdom ni Joy Tumulak ang hepe sa City Toda sa mga sakyanan, ilabi na sa mga truck nga kung ana-ana sa mga intersection, muhinay gayud sa pagpadagan, ilabi na kung naka-orange signal na ang traffic light.